Gutom man ako, eh. Sige lang magbalik-balik among sudan. Puro sige na mos, asin, buwad. Balik-balik lang among sudan. Unsaon man eh, oy, nisakit naman akong tiyan. Gutom na kay ko sa tanan. Aduon daw na ko si Papa, bi. Gutom kay ko pa. Natay sudan pa? O sige, pagkaon da anak, naray buwad o ginamos din sa lamig sa gibutang. Unsa pa? Buwad na sa dugin na mo sa atong sudan pa? Balik-balik raman na atong sudan, oy. Unyag mag-inom mo. Humba lechon adobo inyong sudan. Unyag bagkaon ta. Buwad ra ginamos sa atong sudan. May pag mag-inom na lang ta pa, oy.